Nah, bata tadi oh. Oh, no. Bayo tuh nih ada. Tuwa naman yung pakisang lumot. Pakisang lumot sa kanya. Ayaw, oy. Ayaw, oy. Ayaw, oy, gitu no. Ini na. Ako. Kanta. Kanta na. Sayo lang dance. Dance. No. Oy, Tanawa na nag-game yun. Oo. Nuno daw. Tanawa na nag-game yun. Nuno daw.